and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Murag doon na may tao sa gate, Ming. Hala, murag sila man na si Toribio ug si Lucio. Uy, sila din na. Magtawag tag pulis, Mer. Ato na sila ipadako. Ayaw, Ming. Kaniyot lang. Oy! Mer! Asa ka, oy? Diha lang muna ka. Ay, Ginoo ko. Nausa man ning babayhana. Iya man sigurong padayon no ning duha. Adi di mahimo. Kinahanglan nga ako na siyang babagan. Ay, arang-arang. Arang-arang! Kay si Mirasol ang miduol na to siya. Biki! Si- Biki! Si Vicky. Di bayot. Biki! Bitaha kayo. Nagkog si Vicky Solis. May hapon, Mer. May mo ba mudayon bisag kadiyot lang? Sige. Dayon mo pero diri ratas gawas. Ay, salamat taon. Berita siya. Mer? Uy. Nanugog ipadayon na mo sila. Ming, sagdi lang. Ming. Ayaw lang kabalaka. Pero... Arturo. Ikaw ray gusto na ko ikasulti. Salamat, Mer. Dali. Arita diri dapit sa landong. Salamat kay gayon ang imong gihatag na kumer. Toribio. Hapit na unta ko ni mo mapatuo. Pero nganong imo man gibuhat nako? Ang unsa man, Mer? Ikaw di ay ang nagkuha sa yawi? Pasensya na kay Kamer. Wa kay respeto? Nahibaw ka ba kung unsa kabililhon nako ang mga tugon ni Arturo? Nga diligid pahilabtan katong butanga? Pero nganong ikaw? Nganong nangahas magkas pagkuha adto? Mer, usbon ko, pasensya na kayo. Naibaw ko nga hangtod karon naglisod ka pas pagdawat sa kamaturan. Nga ako si Arturo. Wa ko'y daotang tumong, kundi sa pagsulti sa tanang kamaturan. Ug ni ako karon di tungod kay nag-interes ko na ng mga butanga. Ni ako kay aron ipahibaw nimo nga kung makuha na nimo ang mga bulawan nga naa sa underground, palihog, tabangi ang mga kabos. Ang mga tao nga nag-ilaid sa ilang kapait nga kahimtang. Kay pinaagi na ng mga bulawan, daghan ang mga pobre nga matabangan. Wa ko mahimuot sa imong mga gipanulti. Mer, utang but lang. Di na ko mamugos aron ipailan ako ang akong kaugalingon dani mo. Ang ako lang sunda lang ang akong gisulti nimo karon. O kinsa ka ba nga mudiktar nako? Ha? Mer, usbon ko. Buhatan lang kung unsay maayo. Mura ni akong hangyo nimo. Ug mahimog kalimtan ako nimo hangtod sa hangtod. Kay basin ug mao na lang sab ni ang katapusan na kung pagduaw nimo dinhi. Sige. Ayaw na pagdugay din eh. Kaya wa ko magkinahanglan sa imong mga gipanulti. Sige, Mer. Di na ko magdugay. Adto na ko. Hain naman sila, ha? Hain na. Na, wa na tayo, uy. Di ba, Ming? Wa na? Oh, wa na bitaw tay, naglakaw na. Anong inyo man tong gipasodin, ha? Tay, wa na mo pasudla. Dihara sila dool sa gate. Nganyong iyong sang gipadayon diha. Nahibaw biyak mo, ha? Delikado kay itong mga tawana. Wa na'y kaso tayo, uy. Di na to mubalik din eh. Sige din na. Mga daotang tao ko to. Di na lagi to mubalik, tay. Big na, be? Unsa mo ko na ilang tuyo din, ha? Awa ra gud tay. Wa. Gusto ra gud sila musuroy din eh. Musuroy silang kabuang. Sa sunod, kung mo anhi gani, pagtawag mog pulis. Na, di na kinahanglan tayo, uy. Total, wa man sa sila gibuhat nga dautan ba? Yatira,
O kung sa may gusto ninyo, ha? Nga magpaabot pa mo? Nga dunay daw itong may tabo na to, din ha? Husto na tay. Sagdi lang kay kun mo balik kito sila din he. Magtawag na lang unya tag pulis. Kuidaw ninyo, ha, Mirasol? Ayaw naging tagay og chance nga mo tagad pa mo adtong nga tawhana. Ha? Mindset ba? Mindset. Ayaw ganyog tuhui ang tanan lang isulti. Kay pulos to mangingilad tong mga tawhana. O lagi tay. Ikaw ra ba? Kusog kay kang musanong-sanong. Basta ha? Ayaw ganyog padayon na pag-usab kadto mga tawhana. Kay kung ako'y maatla nila na, siguro yung pinuti, may ako isugat nila. Oh. May mindset. Nung sa naman ni tatay, uy. Strong naman, pataka na lang tabi. Nangugat na magmaayo. Pastilan bi aning tatay. Nga naman sag ikaw, sag ba? Nga naman sag padayon, masag tunin mo sila, Mer. Wa ramang gunay kaso, Ming. Gihatagan lang to na ako gigayon kay ako naman sang gisultihan si Toribio nga dili na magsamok din he. Anya, mapatuo ka to ni mo. Masin og mugara tog anhi din eh. Di na to balik, uy. Madahan. Pero Mir, usa man gihin yung gihisgutan? Ha? Usa may imong gisulti niya? Ako na kudsing giingnan nga dili na mo balik din he. Og di na ta nila samukon. Mora ginay imong gisulti? Oh, unsa pa man di ay? O nga nang magsige man kuno slag anhi din eh. Usa may ilang tuyo? Ha? Daimera, Oh, Inday. Budiday. Aw, Nagilis man lagi ka. Asa ka paingon? malakaw ko kadit, Daimera. Pero I will come back soon. Ha? Oh, Asam day ka mulakaw? Asa ka, Budiday? ay, kanang, adon ako storage. Ha? Ikaw rang usamo ato dito? Ay, Mer, ako ra. Ayaw lang mo kabulak ka kay wa man ko mahadlok ni Torabiyaw. Kinabaw man ka nga di ko niya unsaon. Budiday, ayaw lang kumpiyansa, uy. Babae baya ka. Basin ba'y unsaon ka nila? Ay, dili man ko mahadlaw kung unsaon ko nila main. Magani na akong gusto nga ila kong birahan. Pagtarong gani diha, Budiday. Kung gusto ka nga mo ato ni Toribio, ubanan ka na mo. Ay, no. It's alright. Ayaw lang, Inday Mer. Ako ray bahala. Ayaw na mo kahasol na ko. Ako pa ni mo Budiday, no? Pasagdahan na lang na ni mo Toribio. Total, mabalik raman gyud niya na ni mo ba? Ay, dili man gud na ko pwedeng pasagdan sa Torabiyang Meng. Kanat bay, barawan. Ha? Kay ba na magudto na ko siya gold? Ay, lagi. Imo lagi siyang bana. Pero naibabaya ka nga nawa pa siya siyang kaugalingon. Ay, sige lang. Don't worry. Ako, ayaw lang yan mo kabulakan ako. O sige, ha? Hey, arin ako, Mer. Di na ko magdugay kay mabalik raon niya ako din. Hey, I will come back soon. Uy, hala. Naunsa man is Budiday, uy. Nagbutbuot naman lang nga mulakaw nga sirang usa. Ita, pasag din na siya, Mer, uy. So, bakira masabdiin na tiguwa nga? Wala kita lang paagi din. Kinahanglan sa pinagsanay yun nga paagi aron makuha na nato ang kaban sa mga bulawan nga naa karon ni Mirasol. Relax. Relax lang, Joe. Dako gyud nga akong pagsalig. Nga mo lampos ra gyud tayo ni. Kana gyud din. Oray nindot ka mahitabo. Sayon ra lagi na si Mirasol. Ako pa lang gyud na siyang isakay-sakayan karon. Pero kung makakita na gyud ta og nindot nga pinta. Sa limpyo nga paagi makuha ra gyud nato ang mga bulawan, Joe. Ay, kanindot pamatiyo ni anak din. Kung maulay mahitabo. Maato ng kalibutan, Joe. O wa na'y magkailabot na to, bisag kinsa pa sila. Bisag si Arturo pa. Ha?
Oh, yun. Uy, kadiyot lang. Eh, Hunong na, Jo, hunong. Di ba si Budiday man ang naglakaw? Hoy! Budiday! Oh! Ay! Oh, kamu di ay! Asa magkapaingon, Budiday? Dali, sakay dre. Ayaw na lang din ay. Doon naman lang ko. Nara ko yung tuon kadali. Kinsa may imong aton? Ay, basta secret. Daras unahan, oh. Kadiyot, Ragoday. Di man ka na importante imong lakaw. Mag-istoryahan na yun na tabi. Ay, I'm in a hurry. Ha? I'm in a hurry. Sabot ka? Hari. Ari? Nagdali ko. Aw. Maturaw niya ako sa inyo. Ay, asa man lagi ka paingon? Ikaw, asa magkapaingon, ha, Budiday? Ay, mamugos lagi mo. Basta, nara ko yung doon ay maturaw niya ako sa inyo karoon. Nara ko yung doon sa kong kaila. Mau ba? Sige. Hapit ba yun niya sa amo, Budiday, ha? Ay, ingon bitaw ko. Hard-headed. Sige, arin na ka. Hard-headed. Oy, ang imong yawi na tagak. Oh, tagak. Tagak. Ay, tagak di. Ay, Oh. thank you. Thank you. Thank you. Arin na ka. Ay, sige. Bye-bye. Oy, hinay lang. Okay. Tanawa ka ra. Wapo ay. Bida. Nagdali mas Budiday. Pero yun na. Ano din? Ang yawi. Murag, nakapamilyar ko si yawi. Sayawi din. Day! Budiday! Kaniyot lang! Budiday! Tora din. Paspas kayo milakaw paingon dito sa kakahuyan, no? Bida, nga nung may suot mo to siya sa kakahuyan. Pero, tana Jo. Sige. Ato siyang nagpason. Pero din, muhapit naman niya kung siya sa atong hideout. Ayaw na Jo. Kinahanglan nga ato siyang maapsan. Tana! Uy. Asa mga itong tiguan nga? Paspas mag-ainawa. Labing siguro, misuot ko din hidin. Di mahimo. Tana Jo. Kinahanglan nga ato siyang maapsan. Tara din. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!